Kuya. Ayaw nang guban na. Pre! Lingkuran ba? Niya raw dir be. Ay niya kay nakapre. Dito ko ba sa ila Juban? Mingaw man kay dito. Juban niya. Juban niya kuan ba o ila Rixel ba? Diha ba sa ila Rixel na Juban niya. Mingaw kay ngita ko lingaw ba sa lingaw ro no nindot. Matay pre, mingaw man kayo pre. Kita taglingaw. Wapo Ligo pre, tag sapa. shot pre. Di maligo tag sapa. Igo tag sapa. Ay, kuan man, kaulanan man basig magbaha maanod ta. Wapo. Chat pre. Wapo ron pre, tuba. Tuba. Tuba wa. Ayaw nang tuba makaigit na. Tama. Wapo na tuba oy. Makaigit ng tuba ba? Di ba nakinamera atong tuba sa babaw? Ay, katong babae nagbaligyan dito. Tama. Marcos Lazada. Mo na ganahan ako diha kay babae mo deliver gyud. Babae bito no. Babae. Sexy bito mo deliver de pre no? Oh, may akong ganahan no. Dugay-dugay na pug ko. Ay, yung pinto basta may lusno na ron. Gani. Dugay-dugay na pug ko kay nagtuba ba? Siya ta. Ikaw pre. Aman, medya lang sa Pwede chip in ninyo. Ano ka na eh? Kuan ba introduction sa media. tag 80 ang galon. Finishing ana isa ka Halag. isang galon. Tag 80 ang galon. Kay Medya. Sinta raw na dito sa bunga. Medya lang guro 40. Sige sige. Kaya testingan na ito, kuhan ba? Kaning... Kasi tama ng tuba ba? Sige. Ano atong kuhan ba? Tawagin ito pre. Punta ka daw. Text na to. Na mas mo real lagi di oh. Tagal. Mama nino, 352 ang last. Oh, 35 down last. I-text lang na to, iwa man pang tawag. Na pre. Wala lagi, testingan ako. Ma'am, pwede deliveran minimum midya nga to ba? Now na. Tira? Okay ram na pre. Abot-aboton sa nato kadali. Ya, unsa may isum-suman po nato ang nagmaabot rong to ba? Na may manok pisi ko ano. Paring ron. Ayak may bala na pre. Manok? Oh, na manok ni. Duha lang ka do. Kapoy nang magluto ba ka nang ready to eat na ba? Nindot. Biplok. Ala, ay, look. Mura. Biplop. Mahawa na. Oh, biplop. Isukar na ng biplop. Bitaw pre. Lagi na biplok. Basta kay nindo no. Katawa man ka, nakarelate ka no? Nakarelate ka, nakasuka na kag biplop. Ay katulungon ko ba. Napulaw ko gabi. Sa kay mayo ano? Suman. Kila pre, ang pulutan ka. Isa ka nila. On the way na ko. La. On the way na now. Abulong na. Oh, sa babae mo deliver ra. Oh, babae. Okay na. Saan ko? Libirag to ba nga? Wala man siya diri silang balay. Ay, tama. Narito sa pugon. At doon pag gabi. Sir! Nanan yung presko nga to ba, sir? Uy, nanon tuba oh. Dali, dali. Tuba, tuba oy. Dali na to. Basag baso. Guwapa kay tuba ba? Basag baso ba baso? Baso. Kuan baso sa gym. Baso ba baso? Baso ba, baso. Saan to pag kuan na nagway baso? Ay, pag baso sa gym. Dali ipre. Pag baso. Dali gym. Ay ko yung tukon ko an. Ay, dali badlong gym ba? Badlong mo na kay kamata ka. Sir, mag-uning sinuba ay kuha ni Papa. Sinuba? Ni kuha Gym, dali lang baso da gym. Sanggot, bago nang isanggot Ay, Papa. sa diri ma. Ingko sa diri. Ah, dari man mas pugon, sir. Nga, daghan magkabayanan nung dito, oh. Diri jud mi naga kuan basta magtapok-tapik mo nila. Lingkod din mo. Pero wala nga man, sir, kay Minjara. Isa gano'n na lang unta ninyo. Dili, testingan lang namo ba kung unsay kuan aning tuba ninyo. Lami ni? Kami kayo na, sir. Testingi lang. Nasa mo, sir? Ay, kadali lang ha. Pili ka pa paano? Once na kubog na ron. Dili na to nailatan. Dili, wala na. Ito lang tayo no. Pagahid daghan. Una yung baso ba. Okay ra lang kay nagsabot mi sa bayad ba kung saan naman eh 40 man 40 no. ra na, 40 ra na. Nagsabot mi sa bayad. Nag-chip in man gud mi ani. Tuka ayas baso eh. Pre! Pasa dito ron be. Pasa be. Iya, wala na. Ang dali ron. Baso! Oh, dala baso. Kaya ng baso, bukong ko na ron. Kagal. Maglagot. May na mo na. Pilang ko ninyo kayo naman na, sir. Gami kita may lang gud. May lang kayo ba? Testingan Allergic man na, sir, oy. Ha? Dili. Allergy ba? Allergy. O allergy pa kan, hindi ka kan. Ingon ani lang o ginagmay lang. Tambal man ni siyang tuba, Uni daw, ma'am. pre. Tambal ning tuba. Mas gwapo. Una mo tanan. Ina, pre. Uni Sir, daw, pre. dahil po kay Gani ginagmay lang kay. Oh, tambal ning tuba. Uni daw, pre. Oh.
Tanawa, pati lami ada eh. Dali ayo. Daw. Simuta daw ta. Dili Simuta. lang yan, dili pa manimo ha. Kuminom. Kuha na Eh, Yung may laki ng ba? ay sila makaawi, Kagabay na. makaayo noon na. Ayaw iluwa ba? Na. Pero di man sanay manginom ning nga. Ani nga order. Tuga mag-order na mahal ra ba? Sige ba, lado ka ba? Dito wa ginom. Order ug Makaya ginom. Ikaya gina, sige. Na ba? Sige. Na. Man, dito tulon. Tulon na yun. Ay, kapilang basog tulon. Na, nani kayo no? Na, lasang tuba no? Na. Ito ba? Ika. Mana? Sa, daw? Bisa, gunit isa. Pau, abot ani pre, ay. Tahu. Ha, murag na lasang bitadain pre. Di ko, di ko. Mga gibay. Asa ka? Ay, asa sundron? Ano raw? Payo no? Pero Ay naman day ka de pre. Asa ikan day? Ngita gini mo no kay. Kung ano pawaso. Mana? Kuha na ni. Kamu de mana mo? Tambal man eh. Tambal. Pero tama na to ha. Kani, dili na himuon na nako ning suka. Tag-isa ra ta ka baso kay Kay ba may rato? Payo na. tambal lang ba, pang tambal lang. Ino di mo na mahubog ta na. Sala na. Tambal ra to. Tambal sa tambal, tambal sa. Tambal sa kuan, animic. Kalibangaan buta na pre. Tambal na sa animic. Inam na tanan no? Give heart. We. Ah, hubog-hubog Oh. nga. Ikaw ra isig hubog-hubog. isa ra ka. gina. Tunga ra matas baso mong ginom. Tama na gani na ano kay tambal lang ba dili ta di man ta palayo ubog. Ihatag na eros mga palahubog may mo suka. Pero kag Nakainom na tanan? Pero kag tama na pre. Sige, heart nila ka man to. Di man ta minom. So ikaw parang gani si Muhammad. Ay, ang sa Huwag ka siguro. pre. Ay, di ko ano, sir. Di Allergy kaysa mo, lang. kasi lain kay sir, kaya kung papa nagpuan ba, sanggot niya lain man. Di okay ra man na. Mas tindot gani Ako na pre. Gamay lang. Ayaw sa kuan ron. Tag-isa ra ka baso ba. Muinom naman noong ka. Dili pwede. Tambal na sa animic kay sige Ay, mo. nagbaho, Ay, anay, oy. sumuta kay batol na. Sige mo kapulaw ba. Animic dili na. Iabot na. Kasi makahubog tani, sir. Dili. Kana ra kani no. Isa ra tambal ra sa animic sige kapulaw. Imo na. Ay, yaman na lang. Magbita na yun, sir. Pagbita tayo nga. Ano yung inyong tuba, ma'am? Pre. Ay, tama na ron. Di na, bawal na. Di na. Ano eh? Yabo to, yabo. Ayaw, mo ko ning suka ni. Ayaw, yabo to na kay Gibarian. Ang bayad ninyo, be. Mo ko ning suka. Bayad ninyo, ginom na ninyo na. Ah, di man may ganahan sa kong tuba, ma'am. Ay, di na pwede, sir. Di na Ibalik pwede. ko ni. Dili na pwede, sir. Tara dito, tas Pag balay. mabig, sanggot akong papa na. Bayaran lang tani. Tara. Dito sa balay, kuha na itong bayad dito. Mo ko ning suka. Di, kagwanta, nag-inom-inom. Ako, tambar na to sa kwan. Ano to? Tara.